Ayang, kadlawa, uy. Lingaw, turun. Uy, ano, mas tuto diri. Ay! Uy, Jer, kaya hayas na hintang. Paringan ko yan naman ka. Sinado, kunta. Sana all! Oh, naman lagi. Ilaay, ilaay, hindi ko balay. Ay, sugo na sa kong laba. Wala. Lagi ba? Hindi rin siya kasawa. Ay, kasawan man ko niya. Ang kunya. Lagi. Nya, nya sa may trada na turun. Ay, sus. Mamasal ka. Gitar, ito ba? Ano ba yun? Kasi ko ano? Lalo? Ano ba na? Asagod. O paano na ito na? Asa ka nitika ni tawhanan eh? Ay! O, tara na. Ay, dali sa doon. May ginaka. Ay, bago na mong plano ba? Kuya ka. Pupuan. Mamasol mi. Jing, Roger. Kuya ka ta. Tulog. Sige. Baik. Tara. Roger. Gayan. Kita na kita kuha kuha udah itu udah masuk 100 na kita on ato. Ay! Uy. Ay, yun, panahon. Magdapol. Ano mo ito, Jer? Ano kayo pala kuha di atong panon. Ay! Dagko ko isda diri. Igang kay Jer. May kwento? Ay! Uy, batay sila kung kandot. Basta naman, daling ko bakal. Bayo na, bro. Let's kuhat. Dito na rin. Nakuha naman 10 kilos. Awa na ko na yung mga kaya pala ni Natay Juan. Basta nagdatag na nagkuha ron. Di ba to? Diba, dali, lihap na yung mga na to. Wala ka. Ay, kanina pa na. Lihap pa na. Turao. Ay! Paon. Pasol. Ako lagi. Paon. Kanihar di ko rin po. Dalihan na, Jer. Ay, kapit ako. Dali. Kapit ako. Ay, kuat man. Tulo. Na, dari paano ba? Toto, apa dyan mo dia? Bayar, kuha nilo. Ako, sigurani. Pwede. Mana itu? Ada? Akan ini? Wala, okay na kayo. Mau na nakadag ikaw ba? Ay! Naghaling ka na, ano? Kuha. Muna yung makadag sulti. Wala dyan ko. Kanina lang ka diri, wak. Kaya po yung nakuha. Yes, bayo ani ron. Ito lagi. Basa to. Isda. Oh, pagbasakan na. Mga na membro sa DPWH. Ano man? Tambak sakan. Tambak sakan. Tambak sakan. Ay, mag-naura.
Kaya mo tayo kuha. Yan ay masigit sa masul may kuha oy. Tangan niya, kulibribon si Roger, nagdao mandaan. Mao na diya. Oh, na. Kadao mo daan. Subis ka mga dako. Be, ngala na tagisari. Apa? Oh, Ikaw na. Kanya? Oh, sige. Sa man isda ang ginahan sa mga virgin. Napatay. Daoy, Matay. taon mo. Binastos na yung mga... Dugay na mo na puyo ni kalibutan mo kabalo ana. Hey! Binastos na yung mga... Wala pastos. Ano isda eh? Tilap. Ya. Alagi! Tilapia, isa ba? Tilapia mo na. Tilapia. Lapit no. Lapit no. Tilapia. Kalasok pa. Kalasok. Eh, kamo na porbe. Si Roger, naabos na. Unsa mga isda, di ka magkabata hangtod nagdako. Bagay na ibalan. Hey! Kanabe. Isa. Jado ha. Na, siguro dot. Iyahan mo. Tagana dot. Hindi mo rin kung sa kaya ikaw. Isa na to. Ikaw, Ako lang. Kaya niyo, loading yung kaya dot. Bugo! ay bugo. Adi, toto. Gwapo yun eh. Wala tayo minanap ng ilong ko nito to malawan nila. Gwapo yun eh. Unsang isda na kinaham sa mga bata na sa Jollibee. Nahan sa mga bata. Oh, Oy, nasa mga Jollibee nga mga manok mana dia. Manok di ba? Ilago mo ba? wala kayo pispili sa Jollibee. Uloy. Pagitir na nila. Pagitir na. Chicken. Oh. Ino na mo na pagkatirada. Hey! Ala, oy, ang mga bata ang crispy chicken, isaw-saw sa gravy. Isaw. Nara. Sige. Sige na. Napay ako last mo ka. Napay ako Ilonggo version. Ano version? Okay. Unsa ang isda na pagbuto, bulak na yun. Isda nga bulak. Sunflower. Isda ba ng sunflower? Hiret, ako. Ayo, sa kayo na sa niya. Wala. Hiret. Listen kayo. Bangros. Ano bang roman? So, Sa inilonggo ka ni, bangos kung sa atua sa Tanabo o sa Tabaw. Kung inilonggo, bangros. Pagbuto, isa bulak na yun. May isa sa matika. Buka na yun. Buka lang siya. Tama, ikaw, sudir ba? Imagine, Binuang. Wala na kabalo to. Nilunggo. Kani, ang tuwa. Ako, asa. mo. Kanabe. Masa may isda masigig. Sunod. Sunod sa 6 ba na? Ang mga isda mo sige sunod. Oy. Nuang naman sa imo adot. Tanawan ni kining bulaanon pagka pipigan man tanga pagkatikalo. Palo. Unang palo dai. Palo. Dito ba? Ay, wala dito. Palo ba? Imagine, sa imagine. Agay ko yung isda. Katulo ka pangalan balik-balik. Katulo balik-balikon. Balik-balikon. Dabot. Ang isda. Balik-balikon. Ano niya? Duha naman na. Lapu-lapu. Pula-po, Pero dua. wala man diris punong. Bangos. Wala man na diris punong ang lapu-lapu. Naman nagdagat. Tulo ka pangalan balik-balik. At na. Talagang ako. 555. Wala man diris punong. Latam na. Tama na rin. Sana ba ino? Ay, mau na. Nakadati ka ba? Nagdaog na ka. Ito bisa ano? Isulot sa lata. Di ko sa dito puto. Oh. Ito tumao. Isa pa dyan, imagine. Kani. Mau nang wak take kubit na ni. Fred, dili minang mo yun ba? Magulano, bitin. Kani, kaya lang. Klase na ako ni. Unsa mga isda? Unsa mga isda ang walay buko? Na, bunlis. Bunlis bangos. Bunis bango sa may buko. Itanggalan lang. Oh, kitanggalan na. Ahiritir, wala. Ikaw. Ano ba ang bulano ni? Fishbowl. Bisbol! Binuang mo na yung mga dyan. Mau na hinungdan na naghaling ka. Binuang na yung mga dyan. What's up, mga bay? Shout out kay Bianca Malcampo sa Magawan Tabain, kang Alexis or Alexot